Now, ma'am, siguro arita magisgot na sadta sa suporta sa pamilya. Unsa man ka importante, ma'am? Ang suporta sa pamilya. Matod pa nimo gagnina, imo mga igsoon nihatag dayon ka ng kuan sobre, wa gyud nimo wa gyud ka magduha-duha. Unsa man na siya ma'am pagkakita nimo nila nga naa imo mga immediate family nga nitabang nimo. Kuan kanang naka-feel ko sa ilang love. Sorry, ni flashback. Even though 13 years na, sometimes sakit pa gyapon, no? So, when I was diagnosed with cancer, I felt the love of my siblings. Ang akong bana, kay kanigong maoperahan mi og mastectomy, wantoy naman lang mi. Wantoy na. No? But you know, ang akong husband, pagkaupaw na ko, gihaggan niya akong ulo. Naupaw giday ka ma'am? After my chemo. Okay. Unya, after sa operasyon, hadlok man ko maligo kay sa akong sama dire. Okay. Ang akong bana ni sud sa banyo, iyang gisabunan ang akong gioperahan nga area ug Okay. akong giingnan. Para kano niya kumpleto ko. Nothing, why na kuha kano. Ang ako mga anak gisuportahan gyud ko. Sila nangita og dugo kay kani gyud tanan ko opera dali-dali. Daghang gyud nagtinabangay no. Ang ako mga classmates og mutukag dili astang akong pets kaning mga atong mga iro. Makahatag og alibyo. Yeah. In fact sa States kanang mga cancer patients dito nga wa kay family support. Doon na sila i-train nga iro nga kauban dako kayo nagkalipay ihatag sa pasyente. Ma'am, nindot kay to imong gi-mention no nga usa sa mga cancer patient nga katong giingon nimo gipaambit nimo nga makatabang sila sa pagpanglaba, pagluto no. Dako na kayo ni og murag alibyo no sa pasyente. Oo, kay doon na magoy panahon during sa chemo nga ang uban gali taon ma-hospital. Unya ang uban galuya. Pero mausa ni ako, may ra gyud imo kong giasa ng question. Ayaw niyo kunaw na ang chemo, wa na kanang ang uban gud ingos na Basta mag-chemo na. Mo man na ilahang pag ako kasayod. Ako usa ko sa living testimony nga wa gyud ko maganto sa chemo. Mao bitaw nang paghuman ako kanang treatment, daghang kong ipasol ila kong kuha og speaker. Kay nakakita akong oncologist nga wa gyud ko affected. Wa ko'y luas ang uban, mapuno man nagluas ang baba. Mao ba? Ang uban ma-lower ang blood count, ang white platelet nga kinanglan. Ang uban ana blood transfusion, uban kay ma-hospital. Ang gasto usahay paparihara sa chemo. Kay kinanglan ipasaka mang dugo di mapadayon ang sunod ang chemo. So, ang chemo brain, sorry, Yes. hani under akong chemo brain kalimtanon. Tunog ka operation na gugo. Oh, mo ba? Yeah. Tulo ka operation ha? Yeah, oo. So, di nagaling ko. Sorry. Arita sa kuan ma'am katong support sa family. Support sa family. So, ang ako mga classmates ni support yun sila. Pero ang support yun sa akong husband kay giingnan man ko niya nga at una mauwaw ko mag-English yang atubangan kay -1 na gugo, -1 toy na. Ningon gud siya nako nga for me you are a complete woman. Importante kay nang suporta sa bana. Nakapalig-on to nimog samot ma'am. Kaayo. Katong mensahe niya diha nimo. Kay right murag ko akong feeling na -1 toy na ko ba. Ang ako yung feeling nga kumpleto gyapon ko nga iya gyapon kong i-accept nga why na minus nako. And in fact, I had more confidence after yung gisulti. Pagkaupaw na ko, nagsugod nagtangta akong buhok, nihila ko. Niduol siya sa nako, gihagkan niya akong upaw nga ulo. Since then, di na ko mauwaw. Kaya doon na mauwaw ako mag-ilis, magtago-tago ko. But he told me, you are still a complete woman for me. Importante kaayo ang suporta sa bana o sa mga anak. Yeah. Ma'am, magisgot na punta sa mga cancer support groups no nga ania dinhi. Unsa man sad ka importante ma'am ang ilahang presensya? Importante ka ining cancer support group. Kay kargado dunay mga bag-ong ma-diagnose nga mo-attend sa among meeting sa Cebu Cancer Fight Incorporated. Doon nagali usa ni hilak yun siya, kusogin siya.
kadugay na akong nag-antos diya sa balay, maghilak. Kadaghan di ay nato. Di akong gitubag 5-5 no maruni, no? Pero dili kanang pakatawa ko lang to. Yeah. Pero ang akong gisulti ni ang iyang nakitaan nga, apin akurang usa, mukmok siya sa kuan sa balay. Ako siyang ina nga, kung mo join ka sa support group, tanang questions nimo nga usahay, doon na magutay problema, di na to isulti sa atong pamilya because we love them so much. Ari siya musulti na mo, nagian na guna na mo. So, we feel nga, murag, kibaw mi sa among advice nila, unya, ang iyang feeling, nihila ko siya nga, hindi ako nag-iisa di ay. Kadaghan, daghan kay tali, 5. Pero ang kanindot lang gud aning support group, kay maka-feel sila nga they belong to a group nga united me to fight cancer. Unya, kami sad in return, maka-reach out sa mi adto mga bag-ong na-diagnose, matudluan na mo nga unsaon ni pagbatok ang cancer, especially ang emotional, spiritual. Kana murag sakit yung kaya na, no? Labi na gyud sa emosyon. Labi na gyud ang uban nga financial. Whether we like it or not, financial gyud ang problema. So kami makatudlo mi nga giunsa namo. Kay dili man tanan ay ako bitaw tan-awon ko sa ubang tao, maybe ayahay ko tan-awon. Pero pag-diagnose nako, gitunulan kog sobre sa akong mga igsuon. Kay kaning cancer, gasto biya ni. Muna nga ako untang advice mga naminaw karon. Kung naagali madetektahan, ayaw ipauna ang kahadlok. Kay dako, kung magdugay-dugay, mas dako ang gasto. So duol dayon mo mga support group kay kami nakaagi na mi ana maka-guide mi Ang inyong mga experience, no? Matudluan mo namo unsay buhaton, asa mo moduol. Ug dili kay tungod I was invited by AJAC or RAFI karon, pero ako I'm proud to say nga I'm privileged, I feel privileged to have met these people kay usa ni sila sa institusyon nga ni sa Cebu nga ako yung na-feel nga heartily sila mutabang sa cancer patients. Yeah. Ma'am, sa mga nagisgot man ta, no, ang mga suporta nato sa support groups ngadto sa pasyente. What about ma'am sa member sa pamilya? Labi ni gitong na wa pagyud taon sila kahibalo nga ingon ani day ang mahitabo. Ang inyong support group mo cater basad ma'am? Oo, ngadto sa mga membro sa pamilya, immediate family? Of course, ang kaning support group, kung kuato pa ning ko anon, we make the cancer journey, magginunitay tagkamot. O kung doon ay mga membro sa pamilya nga na ay pagduda, apilo na mo gunit ang ilang kamot. Gaida na mo sila, pasabton. Because cancer is not a death sentence. Basta dili lang ta magtinapulan. Ug dili ta sobra katalawan. At tubangon ang cancer. Kay kung masayo lang buhi. Ako bitaw, kanang dugay-dugay naman ko nga. You know what, come to think of it, I cannot even recall now. Kanabang unsa na ko kadugaya. Kay nakalimtan na lang nimo. Yeah. Or maybe my chemo brain is acting up, no? Pero dako kayo ni tabang ang kaning mga support group nga batukan nato ang cancer. Ma'am, mangutana ko nimo, nganong nipili man ka nga mahimo kang parte sa Cebu Cancer Fight? Kay para gunako, I believe in Cebu Cancer Fight Incorporated. Kani grupo ni sa mga survivors niya, ang amog yung mission aning niya to reach out, mukabot kami nga to labi na gyud sa katong ubos financially nga mga babae o kuan kanang doon na sa laki breast cancer. Kay ang cancer dili ni kadlukan, masayo lang, early detection lang. Kuan man mo survive man ta. So anyway ma'am, nagisgot man gud ka og cancer sa mga breast cancer sa mga laki. Now, naa kay information ma'am kabahin niini. Kay basi mo man ni ang wala kayo gyud ma-disseminate nga information nga labi na gyud sa kalalakinan kay ang kababayan-an kompleto man kay no every month mao mo gani atong gingon, but basig naa kay mga information ma'am kabahin sa breast cancer alang sa mga lalaki pod. Kaning breast cancer sa mga lalaki, in fact, na ay very prominent diri po. Di lang ko mo mention, Yes, no? ma'am. Kay I respect their right to privacy.
Ang kanini ang breast cancer very rare ning ni kung sa mga laki pero dili man ko doktor kayo. Yeah. So kung naa may masugatan nga mga ingon ani i-refer gyud namo og mga oncologist. Mga Ang experts. amo ra gyud ma-advise sa Cebu Cancer Fight nga kanang among support group is to be vigilant kay cancer does not discriminate. Babay, lalaki, batanon, edad-edaran, basig unsa pa estado nimo sa kinabuhi. Kung dili ka mag-live og healthy lifestyle og naa sa genes, igo gyud sa cancer. Kung Okay, ma'am, mo break una ta no, mga igsoon, mo break una ta humani ini balik ta ni Ma'am Feli. Okay? Kahibabo mo nga 5% lang sa mga kaso sa cancer sa dughan ang nasunod gikan sa mga katigulangan. Sumala sa Philippine Breast Cancer Network, gibanabana nga 80% sa mga kababayen-an nga anaay cancer sa dughan, mao'y labing una sa pamilya nga nakasinati sa maong sakit. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nagpadala og mga nagkadaiyang duwaan ang Cebu City Police Office kon CCPO ngadto sa syudad sa Zamboanga dili pa lang dugay. Ang mga duwaan resulta sa gipahigayong laruan Ko Alay Sayo, usa ka kalihukang gipasiugdahan sa Police Community Relations kon PCR aron pagtapok og mga duwaan alang sa mga batang apektado sa bago lang natapos nga panag-away sa militar ug mga rebuilding MNLF ug sa pagbaha dito sa Zamboanga. Lakip sa gipadala ngadto sa syudad sa Zamboanga sakay sa C-130 nga eroplano sa Philippine Air Force ang duha ka sako nga sinina. Ang CCPO padayon pa sa pagdawat og mga duwaan alang sa ikaduhang hugna sa kalihukan. Sa laing balita, dili mominos usa ka libong mga bata sa barangay Cambaro, syudad sa Mandaue ang nakapahimulo sa feeding program og pang-apod-apod og libreng gamit sa eskwelahan bago lang. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa Criminal Investigation and Detection Group sa Central Visayas kon CIDG-7 ug Mandaue Lions Club. Nangulo mismo sa pagpanghatag sila si Senior Superintendent Richie Posadas, hepe sa CIDG-7 ug ayang deputy nga si Senior Superintendent Fermin Armendares III. Ug maong kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, Paayong Buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta. So, alang sa inyo ang mga komento o sugyot, palihog tawag lang sa Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala ang inyong mga mensahe ngadto sa Pagtuki mobile ang numero 0932-848-7293. O mga igsoon, ang mga episodes na to sa Pagtuki, pwede na ninyong ma-access via online. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph og inyong mabati ang mga podcast. Okay, balik ta, no? Yes, ma'am. Tingali mangutana ko sa imuha kung unsaon pag-avail no sa ato ang mga kaigsuunan sa inyong assistance, ma'am, sa Cebu Cancer Fight Incorporated. ang kaning Cebu Cancer Fight it was founded by Miss Jane Pakaide, an international flight attendant, no. Ang among support group, ang amo anang na is sort of we make the cancer journey hand in hand
especially with the newly diagnosed patients. So amo silang unsa imo experience, amo sang i-share nila. Actually, we are just like family and we try to help each other. Ma'am, asa man kinsa may ato ang pangitaon, asa man ta mo contact kung gusto tang magpakisayod sa Cebu Cancer Fight Incorporated. Well, pwede sila mo contact sa mga officers sa Cebu Cancer Fight or pwede sad nga mo they can contact us through RAFI. Okay. Pwede ra sa IJAK, no? O sa Facebook? O sa Facebook. Okay. Oo. Unsay inyong ang kuan ma'am sa Facebook? Cebu Cancer Fight Incorporated or you Okay. can So i-type lang na nila mo gawas ra. or pwede sa akong kuan kay ang amogong president is a flight stewardess, he's always on the go. So pwede sa ako sa Filomena Ngosi because I'm the vice president. Okay. Ma'am, sa katapusan, unsa may imong ika-advise ngadto sa atong mga kaigsuonan nga currently no naani ining maong breast cancer? What do you mean kanang na-diagnose na? Kanang diagnose na. Oh. Kana sila nga mga Ang kaning pasyente. mga na-diagnose na vigilance yun. Kay dili ko mo nga naoperahan na ta natangtang na posible man nga na ay mo balik. So vigilance in order to have a healthier life. Dili gyud ta mo kumpiyansa. Mauna ako kuan naman ko mga ang akong chemo brain ni Unya matod pa nimo ma'am kaganina niyong ka nga since naa naman na atubangon gyud. Isog gyud ka matod pa mo na ako na pick up nimo ganina nga atubangon gyud nimo. Wa gyud choice. Atubangon gyud ang cancer kay kung magtinapulan ta wa ta kibaw unsay mahitabo sunod. Kung pananglitan ma-diagnose kali cancer, ang akong advice ninyo go ako na kung naamoy ma-feel adto gyud sa doktor. Kung mahadlok mo duol mo og support group o kaning ni ang parehas aning RAFI dako kay sila tabang aning niya. Ayaw pag mukmuk di sa bike because kung ikaw ra mag-usa dili man nimo ma-drive away ang cancer. If it's there atubangon yun ang cancer. Nay mga tao nga andam mo agakay no mo alalay labi na gyud ikaw igsuon nga naani ini. So naay mga pamaagi nga haron mailhan or ma-detect na to early. Matod pa kag ni Ma'am Grace nga mas maayo kung ma-detect siya early kay para mahibaw-an na to kung unsa gyud ang kondisyon or sitwasyon no nimo. Ma'am Grace, palihog ma'am, pwede nimo mapahibaw ang atong kalihukan karong umaabot October 19. Yes ma'am, go ahead. Ako dahil giimbitar ang tanan no nga naminaw karon sa pag-join sa ato ang moonwalk. This is our 10th moonwalk. This is a walk for breast cancer awareness. Assembly time 5 p.m. Magkita ta sa Puente Osmeña Circle. Tapos before mag-start ang walk natay hamubo nga programa nga pagahimuon. After a short program, we will walk going to Plaza Independencia. So from Puente Osmeña we will walk going to Plaza Independencia. Okay. Sa Plaza Independencia na asad tay short nga program gitawag na to celebration of life. So among giawhag ang katong mo join sa activity nga mag-wear lang sila og pink to in celebration sa Pink October nga. Aduna day kitay kanang contest ani katong gitawag nato og pinkiest costume. So kung katong interesado nga mo join ani kuan lang mo i-type lang ninyo ang www.facebook.com rafi.org.ph no for the criteria mechanics or mga criteria sa maong activity og naa sad tay kanang shirts nga gibaligya tag 199 ni siya katong ganahan mo avail sa ato ang t-shirts. So naaraman ta dito sa kanang ato raman na siyang i-display so sa dito sa assembly area o dito sa Puente o dito sa Plaza Independencia. So mga igso no kung buot mong mo avail sa ato ang t-shirt nga naa siya mga marka no pwede ninyong palit sa at 199 pesos. Yes, sir.
Alright. So muna maigso na mga kalihukan karong Oktubre 19, dunay parada o programa diha sa Fuente Osmeña sa alas 5 na ma'am, no? So ma'am, kung unsaon nila pag appeal kung buot silang kuan kinsa may ilang tawagon. Yes ma'am, go ahead. Ang katong interesado nga mo appeal or gi-encourage gyud namo ang tanan nga mo suportar ani nga activity, no? Mapapabay man o mapalalaki, Lalaki. mabata or maedad-edaran, ato tang suportaran ang A Walk for Breast Cancer Awareness, no, para kani sa atong mga cancer patients o mga cancer survivors. Kay last year ma'am, murag pirting daghana mga barangay kuan, women's na to. Around 4,000 participants last So year. far, So far, no? oo. So kung ma-break na to ng 4,000 kapin, Mas maayo, sir. mas labing mayo, no? Oo. Pero sa akong obserbasyon, every year nag-increase siya. Usually, sir, increase gyud siya every year, no? Every year. Ang suportar ani nga activity. Yeah. Ma'am, nagisgot mo yung kag mga sponsors or support groups na to. Yes, ma'am. Go ahead. Kani siya nga kalihukan nga gipahigayon sa RAFI, Eduardo J. Aboitiz Cancer Center, in partnership ni siya sa Cebu City Government o sa Task Force Cancer of the City of Cebu, supported by I Can Serve Foundation in Cebu, the Cebu Cancer Fight Incorporated, Alcordo Advertising, Destiny Medical Fund, Cebu Gyms, She Matters, Department of Health, Region 7, Goldilocks, and Nature Spring. So mo ni atong mga nagsuporta na to mga igsuon ini nga to ang October 19 nga activity, ang event, no, gikan sa Fuente Osmeña Circle padung sa Plaza Independencia. Now, gikan sa ato ang mga suki kayong tigpaminaw, no, ato lang yun ang ipasupot. Congratulations to Anolito Litoy de la Peña for passing the Electrical Engineering Board exam last September 7 to 8 to 2013. Unya gikan ni siya sa iyang mga proud parents, Mr. and Mrs. Anolito and Colasa de la Peña. Og happy birthday sa DI ni Rene de la Peña. Yes, Ma'am Fel, basig na tay mga activities po Sa kuan sa ato sa Cancer Fight? Sa Cebu Cancer Fight, actually, ako sa nang-introduce, no, Cebu Cancer Fight, composed na of mga survivors and supporters. So, it was founded by Miss Jane Pakaide, International Flight Stewardess, and I'm the Vice President. So, we meet regularly o to promote kanang early detection. And then, so, every month we try to make some activities and we just make announcements, no, kung naanang na basta kung dunay gusto mangutana kanang mga about sa mga angay buhaton sa mga survivors, makahatag may counseling. So kuan lang kanang excuse me, feel free to contact us o kung pwede sa minyo mo contact through kanang AJAC or RAFI. Okay, so muna mga igso, no, kabahin sa Cebu Cancer Fight Incorporated ang ilahang mga opisyalis o mga membro o ingon sab ang mga ilahang mga beneficiaries nining maong support group nga tong gisgutan. Ma'am Grace, gawas sa Cebu Cancer Fight, unsa pa man ganito yung mga laing support groups nga niabag pod nato, nagpaluyo pod niining ato ang pagsaulog sa kining October 19 na to nga event. Moonwalk. Ang kahayag Cancer Network of Cancer Support Group ug ang I Can Serve Foundation sa Cebu, sir. So mo na sila, no, ang mga kuan Ug ang Unya. Cebu Breast Association. asa ang Cebu Breast Associations. All right. So mga higugso, no, mo ni ang event karon nga pwede ninyong matambungan karong Oktubre 19 diha sa Fuente Osmeña. Doon ni parada, adunay sugdan ni siya sa usa ka formal nga pagbukas, no, sa maong activity. Unya pagkahuman mo parada padung sa Plaza Independencia. Ang assembly time is 5 PM. Unya katong gi-announce po ni Ma'am Grace, no, nga pwede mong maka-appeal sa contest pag be creative sa inyong mga costume kay basi og usa mo nga mapilian or mo daog, no, sa maong contest. Unya matod pa niya nga
pwede ra ninyong ma-access no ang mechanics sa www.facebook.com/rafi.org.ph. Alright? Unya again the search is on again for individuals or institutions working to affect positive change in your areas in the Visayas and Mindanao with the 6th RAFI Triennial Awards. You can download nomination form at www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Unya, pwede ninyong masubmit ang maong nomination form ngadto sa Ramon Abetis Foundation Incorporated at 35 Lupisana Street, Cebu City. Alang sa dugang nga kasayuran, you can contact 418-7234 local 105 o baka mulag-on mo sa facebook.com/rafi.org.ph o baka i-text no ang mga nominees full name space contact details space name of the person nominating to 0933-514-4005 for Sun, 0949-764-3525 for Smart, and 0927-576-8055 for Globe subscribers. Yes, Ma'am Grace, mangayo ko sa imong hinapos nga mensahe. Actually, kuan gyud ko no na sa message ni Ma'am Feli ba murabag na inspired ko nga kanang kitang mga babae kinahanglan nato panggaon nato ang atong kagalingon. So dili ta magpasagad. So pinaagi aning advocacy campaign nga gipahigayon sa RAFI Eduardo J. Aboitiz Cancer Center. Kinahanglan nato nga kanabang mag-practice kita og breast self exam gali para sa ato ang suso. So kung naaman tay mabatsyagan or wala tay mabatsyagan, at least nakikuanta sa tong aware ta sa ato ang panglawas ba. So kung pananglitag na ay mabatsyagan, dili ta magpadugay-dugay kay ang cancer sa suso kani siya matambalan gid siya kung ma-detect siya kung early lang gid siya nga stage, dili nagpasabot kung naa kay cancer mamatay dayon. So kinahanglan gid ta magpakabana sa atong kaugalingon. Ma'am, katong simpleng procedure sa breast self exam, unsaon ga ito ma'am, basig atong mga kaigsuonan rong ganahan mo makaibaw no, pinaagi ni atong pagsibya nya naa sila atong ready na sila, pwede ma'am manimo ma-demonstrate pinaagi sa kining ato ang pagsibya. Okay, basig naa sila ron dito, nya ganahan silang mo action ba? Okay, at the age of 20 kinahanglan mag breast self-examination. So at the age of 30 kinahanglan ka mag clinical breast exam. Kani siya gi-perform ni siya sa mga trained health professionals like doctors, nurses, midwives. So pwede sila di ay mamuadto sa ilang mga health centers sa ilang barangay. Sa pinakaduol, like layo kung takan gyud mo adto og kanang hospital para magpa-check up gyud. Sa pinakaduol ninyo nga health centers na magyud tay mga doctors there or mga midwives, mas maayong magpa-check up mo. Tapos katong nagpangidaron og 50 anyos pataas, gi-encourage nga magpamammogram nga procedure gali kay taas man ang risgo sa mga magka breast cancer good o ingana nga pangidaron. Okay. So, yes, Ma'am Feli, ang imong hinapos ma'am nga mensahe. Ang kaning cancer gastos kaining sakita. So the earlier ma-detected ni minus gastos. So ang ako gitang ma-advise ninyo nga ana sa balay makabuhat tag breast self-exam kanang kung dili mo kibaw patudlo mo ngadto sa barangay health workers. Because early detection saves lives and money. Kay parehas nako 13 nako kaanyos nga na-diagnose. Buhi man ko kay nasayo man anang naa. So magbuhat ta og breast self-exam, maglib tag healthy lifestyle, dili kay ta mukaon anang daghang mga preservative, kanang mukaon ta ng high fiber, kanang mga vegetables, o avoid kanang mga panigarilyo, pag-inom, o be aware, ayaw kadluki ang cancer. Kung naamoy mabasahan sa magazine about cancer, ayaw
balhin ang page. Kung naay mo gawas about cancer sa TV, paminaw. Kung naa sa radyo, paminaw. Kung naay mga seminars, attend mo. Kay kung masayo lang ng cancer, makuha lag sayo, dili angay kadlukan ng cancer. Yeah. So inyong nadungog mga igsoon, no, ang mensahe ni Ma'am Feli o ni Ma'am Grace about kabahin ni ining maong breast cancer. So may nautang nakahatag kami kaninyo mga igsoon og gamay nga pagtulunan og kasayuran kung unsa kining breast cancer unya manginaot ming kana no pwede mong muduol sa atong mga health workers sa inyong mga health stations nga na-train man na sila unya alang pod sa ato ang mga membro sa pamilya nga hatagan nato og suporta pod ang ato ang mga pasyente sa breast cancer haron mahupayan pod ang ilahang mga kaguol, no. So mga igsoon, dining bahina natapos na atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne ato ang program manager kang Ma'am Heidi Palapar ato ang program director kang Ma'am Lumi Chua atong chief operating officer sa foundation. Ako sa kinising-kasing nagpasalamat sa inyong pakig-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa sabang adlaw takna og istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw pa mo nga dili mo mino sa 3,000 ka mga subuanon ang misalmot sa munwak sa miaging tuig. Ang mga subuanon gikan sa nagkadaiyang hugpong sa Cebu ning padayag sa ilang suporta pinaagi sa pagsalmot sa moonwalk, a walk for breast cancer awareness nga tinuig nga gipahigayon matag takbo sa bulan sa Oktubre. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 0927576855 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Og dini madapos kining tulumanong Pagtuki, usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki, Pagtuki, Pagtuki.